Jud ko anang Ricky ay. Ay, mabuang jud ko. Ganahan jud ko ana niya, girl. Wala, no? Parehas na tag-crush, girl. Unsa? Parehas tag-crush. Hoy! Ayaw ana ha. Ayaw jud ana, girl. Ako lang na si Ricky. Dili ko gusto nga duna ko'y kahati niya. Ay, ala, babae na react gid ay. Nga ana jud. Joke ito ay. Lain akong crush, no? Dili si Ricky. Imo na siya, day. Uy, mangilog Ana ana. ba? Ah, lagi ha. Ay, ano, uy. Ano man ko, uy. Dili man muwa sa akong huna-huna si Ricky. Ay, sige lang, magkita naman sa mi ugma sa eskwelahan. Kay classmate man mi. Inspired gid kayo ko sa eskwela. Ay, kaya sad mo ugma, uy. Oh, hala, naa ko'y message. Kinsa man kaning ni text nako? "Hi, Kiera." Kinsa man ni siya? Wa may ni appear nga ngan. Kinsa ka ni? Kaila man siya nako. Ah, akong replyan. Akong pangutanon kung kinsa siya. Ah, ni-reply na siya. Akong basahon. "I'm Ricky. Kumusta?" Oh, ay! Si Ricky! Si Ricky diay ni! Ay, hala, uy. Ni-text na ko nga akong crush. Oh my God. Hala, no. Kinsa kay naghatag niya sa akong number? Ah, bahala na. Bahala na kinsay naghatag niya. Basta ang importante nga ni-text siya nako. Hello, happy kaayo ko. Wa ko kasabot sa akong gibati, do. Ah, ako na dayon siyang replyan. Really? Ni-text mo si Ricky, girl? Yes, girl. As in, gikilig gyud ko. Ala, nakasuway ka ng feelings nga kanang naa ka sa cloud nine tungod sa kakilig. Ay, oo, ay. Kasuway mo lang. Girl, sabi ako. Ay, so text me na mo ron. Yes, girl. Every day may magteksanay. Oh, inspired gyud ko ron, girl, ay. Oh, si Ricky na kining na text. Sure, gyud ko. Da, siya gyud lagi. "Hi, good morning." Oh, kanay sa akong morning, uy. Yes, sakto gyud ka, Ricky. Good gyud kaayo nga akong morning. Labi na og magteksanay na ta. Ay, replyan ako siya. "Hello. Good morning, sad. Eat na you. Take care." Ah, ako nang nasend niya. Magwat na lang ko sa iyang reply. Ay, kanindot gyud sa akong feelings. Girlie, duna ko isulti nimo. Oh, unsa man na, girlie? Tempe-tempa, nganong sad kini naon nimo ron? Murag LR ra lagi karon. As in, lahi ra gyud. Nga happy ka pirmi. Naunsa ka? Diyan girl. Ang akong ka-text permi nga nagtuo ko nga si Ricky. Dili man diay na siya. Unsa? Unsa dili siya? Wa ko kasabot, girlie. Pasabta ko ko. Ang akong textmate, dili diay na si Ricky, kundili si JRDI. What? Oh my God! Nagpa-as if na siya nga siya si Ricky nga imong crush? Yes, girl. Siya diay si JR, ang amigo ni Ricky. Ay, mao ba, Kira? Unya, unsa may imong reply niya? Pag text niya nga siya di si JR. Oh, gitarong na lang sa nako og reply. Wa na lang sad ko masuko. Kay maayo sad baya siyang tao. Gitarong sad baya ko niya, girl. Unya, sweet ug caring pa cute. Hala no? Ikaw na good girl! Hi! Buang nga, uy. Gaan raman sa nang akong buot ni JR. Wa man ko'y kasuko niya nga na makaksiyan ako. Ay, tungod tingali kay naa sad ko'y gusto niya. Buotan man sad gud siya. Oh, si JR na ning nag-text. "Hi, duna ko'y importante kaayong isulti nimo. Manghinaot ko nga dili ka masuko." "I love you, Kera." Oh, nag-I love you si JR nako. What? Nanguyab si JR nimo? O, Jonah. Nag-text siya nako. Love ko na ko niya. Hala no. Unya girl, unsa man na nimo? Sugto na nimo, nga di man siya ang imong crush. Gisukot na nako siya, Jonah. Ah! Ay, ngano gud? Nakagusto man sad ko niya, girl. Maong ako na lang sad siyang gisukot. Pasensya na gyud ka ha, JR. Itago lang gyud una nato nga atong relasyon. Dili mahimo nga mahibaw sila si Mama ug Papa. Sigurado man gyud nga masuko sila nato. Okay ra, Kiara. Nakasabot ko. Ayaw nag na ah. Ang importante nga, mahal nato ang usag-usa. Nga okay nga itong relasyon. I love you so much, Kiara. I love you too, JR. Unsa ka tinuod ako nadunggan? Nga uyab mo na JR. Ha? Kiara? Tugan sa tinuod, Kera. Ug dugay naman day ko namong uyab ana. Tinuod pa? Oh, Ma. Ma, tinuod na. Oh! Ayaw, Delphine! Ayaw lang ko dapati. Mahimo man nga storyahan lang na. Ha? Di na ko gusto magkita-kita pa mo ng JR, ha? Bantay na anak nimo! Ayaw ng paggawas-gawasan din, bay! Ayaw na paghilak-hilak diha. Di na may gusto nga magkita ko, ha? Di man ina! Usa na kasi mana nga wa mi magkita ni JR, Juna. Binantayan ko nila ni Mama ug Papa, uy. Dili na ko makasayon-sayon og lakaw. Mao na diha. Daghan sa ko kayong tabian dinhi sa ato, God. Tas, nabot lang sa imong mama ug papa ang inyong relasyon. Ni-text siya nako nga gimingaw na kuno siya nako, girl. Ang Parehas kay ming duha og kibati. Ay kabalaha ka, girl. Tabangan ka magkita mo si JR. Aki bahala. Gimingaw na kaayo ko nimo, Kiara. Hasta sad ko. Gimingaw na sad kaayo ko nimo, JR. Maayo gani kay nakakita kag paagi nga makikita nako. Magpasalamat sa tani Juna. Kay siya nangita og paagi nga magkakita ta. Sorry kit kaayo ha, JR. I hope magkasabot ka. Ayaw lagi naguna-una ah. Kay nakasabot ra gyud ko. Natural lang na sa ginikanan nga mubati og ingon ni ana. Gimingaw lang gyud ko nimo. I love you, Kiara. Love you too, JR. Nagkita gyud ay mo ni JR, ha? Ma, Nahibaw ko nga nagkita mo. Unsa man ka, Kera? Kagahi ba ni Mug-o? Mahibaw-an gani na sa imong papa na. Ambot lang yun nimo. Ma, please. Sabtain taon ko. Wa man mi magbinuang ni JR. Tinuod man ning among gibati sa usag-usa. Sabtain taon mi ninyo, Ma. Hatagi lang mi og kagawasan. Maluoy mo, Ma. Taa ka. Hala. Sige. Ako'y musulti ni papa nimo. Tugutan na lang ka namo. Pero kinahanglan ha nga dili gyud mo magbinuang. Pamisitahan na si JR dinhi sa ato. Di magabot-abot sa gawas. Ug isaad nga di nimo pasagdan ang imong pagtuon. Nakasabot ka? Oh, Ma. Oh, salamat, Ma. Isaad na ko nga dili ko magbinuang. Maayo kay niuyo na sila si mama ug papa nimo sa tong relasyon. Nihangyo man gid ko ni Mama nga musabot lang sila nato. Mao to nga naka-decide siya nga muuyo na lang ug siya na kuno ang mopasawot ni Papa. Salamat intawon. At least dili na ta magtago-tago sa tong relasyon. Mao gyud. Lipay kaayo ko, JR. Magkita na kita pirmi. Ay, dali aragit sa panahon no. Wa lang hibaw eh. Niabot na og 2 years ang atong relasyon. Mao gyud sa. Kaluoy sa Ginoo. Niabot gyud tag ingon ani kadugayon. Og manghinaot ko nga kita na gyud hangtod sa hangtod, JR. Ngano? Ngano man ni si JR? Nausab man siya. Dili naman kaayo siya magbisitahan ako. Naa ra man unta sa duol ang ila. Wa gyud siya rason kay silingan na gud mi. Tagsa na lang sad kaayo mo text. Usahay, dili pa mo reply. Dili na sad ko kakita niya permi dinhi sa amo. Murag lahi na niya. Mao ba, girl? Yala. Actually, girl, Kira, mao ni gusto nako isulti nimo ang bahin ni JR. Ah, eli kalain ha. Mas may ka nang sultihan ti kaani kay friend ba ta. Oh, sige na, Jonah. Sultihin ako. Unsa man ang bahin ni JR? Girl, duna kunoy laing uyab si JR. Unsa? Mao siguro nang nausab siya nimo. Nagkanam siya kalayo nimo. Cold na kay siya, dili na hot. Nagahimo si JR ini nako. Mao diay. Mao diay. Sorry, Kiara. The damage has been done, JR. Nahimo ni nimo nako. Mas makahimo sad ko sa pagputol sa atong relasyon. Unsay buot nimong ipasabot, Kiara? Magbuwag na ta, JR. Unsa? Mao na na akong giingon nimo, Kera. Di man ka maminaw, gud. Tanawa ron, oh. Nihila ka na. Saad-saad pa ng tawhana nga di ka niya binuangan. Di pahilakon. Ah! Bakakon. Mailang sulti. Uy, Kera. Di na ko gusto nga makig-uli pa ka ng tawhana, ha? Ayaw na gyud. Sakit kaayo iyang gibuhat, ma. Isalig ko niya. Move on, anak. Kalimti ng tawhana. Nakasabot ka? Salamat. Kay nisugot ka nga makigsulti nako. Nagpatabang taon ko ni Juna. Sige na. Sulti na kung unsay tuyo nimo. Nisikreto ra ba ko pagkikita nimo ron? Kay gibauran ako nila ni Mama ug Papa nga dili na makigsulti nimo. Hasta si Kuya RJ, suko kaayo siya nimo. Pasaylo ako, Kiara. Please, magbalik ta. Ug isaad nako nga dili na to mausab. Promises are made to be broken, JR. But I can fix it all over again, Kiara. Nagmahay ko sa kong nabuhat. Please, magbalik ta. Maluoy ka nako. Mahal kaayo tika, Kiara. JR. Ang tinuod, gisakitan kaayo ko sa nahitabo nato. Hangtod karon, sakit lagi hapon. Kay honestly, mahal lang gihapon tika, JR. Nga sa ato pa? Musugot ka nga magbalik ta? Oh, JR. Salamat. Salamat, Kiara. Salamat. Kagahi ba gid mo okay ra? Nga ba magtuman ka mo sa imong gusto? Nakigbalik gid ka tawhana. Ay, nimo, Kera, oy. Di ka man gyud makasabot. Sige, magtuman ka man gyud ka sa imong gusto. Pagpili, kanang tawhana ang imong pagtuon. Ha? Kay kung pilion nimo siya, paundangon ka namo sa imong pagtuon. Ma. Dili na ba gyud mausab ang imong desisyon, Kiara? Buwagan gyud ko nimo. Pasaylo ako, JR. Kung dili ko makigbuwag nimo, paundangon man ko nila ni Mama ug Papa sa pag-eskwela. I'm sorry, JR. Gusto pa kong mapadayon sa pag-eskwela. Kiara. nimo, oy. Oh, sige, sige. Hadlokon man ko ni magbuwag. Magbuwag ta!